Ang simbahan mao kini ang tuburan sa kinabuhi o grasya sa kaluwasan. Sa atong Kristohanong kinabuhi, gikan sa bunyag, kumpirma, Eukaristiya, hilog sa masakiton, kasal, ordinasyon, bisan diha sa kamatayon. Ang simbahan, lugar gayon, alang sa atong Kristohanong kinabuhi. Diha sa atong kalampusan, diha sa atuang kapakyasan, mudangup kita, umidangup kita sa simbahan. Ug pinaka-importante niini, diha sa atong pagpanglimpyo sa atong mga sala. Sumuka na mga igsuon, importante gayud kayo ang simbahan sa atong Kristohanong kinabuhi. Mao kana nga magpasalamat kita sa Ginoo, no? Nga ang grasya na nagdagayday, ang grasya sa kaluwasan anaa gayud nato, no? Madawat sa simbahan. Din kita usab magkahiusay si pamilya na wala rin distinction nga makabuska o madunahan, makasasala o matarong, nagkahiusa kita nini mo balay alampuanan kay kita tanan mga anak sa Dios. Ugmo ka na ngayon kini natong pasalamatan sa Ginoo. Kay naargyud tay kadangpan, naargyud tay lugar nga mahiusa kita. Dili kita wala na distinction, no? Tanan welcome gayud. Bisa wata nagkaila, nagkahiusa ta sa simbahan sa pag-ampo, sa pagdayi, uban usab sa pagpangayo ug pasaylo, sa pagpaglimpyo sa tong kaugalingon, aron kita makatabuk dining kinabuhia ngadto sa kinabuhi nga giandam sa Dios kanato, ang kinabuhi nga way katapusan. Sumuka na magpasalamat ta sa Ginoo atong pangayoon ang dugang grasya gayod sa kaluwasan nining santos nga misa, o kita nga nakadawat sa mga grasya diri sa simbahan upaambit kini sa uban, no? Pinaagi sa atong mga maayong buhat, pinaagi sa atuang pagtagad ug ang pagkabig kanila gayud, no? Nga mudangup gayud sa simbahan, nga magdahi gayud sa simbahan ug magpasalamat kay kitang tanan mga anak sa Dios, ug ang Amahan, ang Ginoo andam gayud muhatag siyahang grasya sa Kristohanong kinabuhi aron makapanaw kita gikan ning kalibutana ngadto sa langit.